Rodrigo Duterte pag-adto sa Talipang Sulo aron personal nga mohangyo sa Abu Sayyaf nga buhian ang upat ka bihag gikan sa Samal Island. Sa report ni CNN Philippines Davao correspondent Ben Tishorna, buot hinuon maniguro ang mayor sa iyang kaugalingong kaluwasan. Ben? Medyo. Nihangyo sa Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga sa Abu Sayyaf. Nadiri sa sakitan ang upat sa mga bihag na gidakit gikan sa Samal Island. Nato ang mayor na mga Abu Sayyaf Rayos ang naghupot karon sa tulo ka langyaw usa ka Pilipina sinta gidagit sa niaging semana gikan sa Ocean View Resort sa Samal Island. Tungod niini, plano ni Duterte nga moadto sa Talipang Sulo aron personal nga mohangyo ngadto sa mga bandido nga buhian ang mga bihag. Apan matod sa mayor na niguro sa siya sa iyang seguridad. Busa iya untang tawagan si MNL Founding Chairman Normi Suarez aron maoy mo karantiya sa iyang kagawasan. Inyo nagdisod pagkontak si Duterte kang ni Suarez, kanglit nagtago-tago ang MNL founder nunod sa kaso sa Zamboanga Stage gatong 2013. Ibutyag sab sa mayor na nagkikita kaniya ang mga diplomat sa Canada, UK o Norway o mihangyo na mangunay siya sa negosasyon. Iklaro hinon sa mayor na sa mga foreign envoys na dili mo bayad o ransom ang kadamhanan. Niyatong naaging semana, migawas sa mga intelligence reports na ang grupong tanong gikan sa Patigong Sulo mo ay responsable sa pagpanagin. Medyo. Daghang salamat, Ben Tishorna, reporting gikan Davao City. Dito sa Zamboanga City, daan ang nangandam ang kapulisan sa posible